igsoon ko at nasa sumpayan ang kinabuhi ni Job. Nasta karon sa chapter 11 verse 1 hangtod 20. Chapter 11 yung mga igsoon ko. Sa sugilanon ug sa kinabuhi ni Job. Miingon si Sopar nga taga Naama, wala ba'y mutubag ni ining tanang binuang? Makahimo bang matarong sa tawo ang pagpunay sulti? Job, naguna ka ba kami dili makatubag kanimo nga makapahilim ka namo ang mga pulong mong magbiay-biayon? Nag-ingon ka nga gisulti mong matuod ug mga putli ka atubangan sa Dios. Maayo unta nga tubagon ka sa Dios. Sultihan kagayod ni ana nagdaghang panagway ang kaalam nga adunay butang nga dili matukid sa tawo. Ang silot nga gipahamtang sa Dios kanimo kaan ra kaysa angay kanimo. Makatukib ka ba sa mga misteryo ug sa pagkagamhanan sa Dios? Mas habok pa kini kaysa langit ug mas lawom kaysa Siol. Dili mo gayud kini matungkad. Labaw pa kalapad sa kalibutan ug sa dagat ang pagkagamhanan sa Dios. Kung dakpon ka sa Dios ug taralon ngadto sa hukmanan, kinsa may makapugong kaniya? Ang Dios nakaila sa mga tawong walay kapuslanan. Nagtan-aw siya sa ilang mga daotang buhat. Ang mga tawong buhungog mahimong maalamon. Kung naihalas nga asno matawo nga dili na ihalas. Job, kung matutarong ka, makabayaw ka sa imong kamot ngadto sa Dios. Baphaa ang sala nga nakahugaw sa imong kamot. Hinginli sa imong balay ang daotan. Sa ingon makabaton kag kalig-on ug kaisog sa pagharong kang bisan kinsa. Munya mahikalimtan mo ang mga kasamot sama nga dili mo mahinumduman ang mga baha nga nangagi. Mas hayag na unya kaysa adlaw sa udtong tutok ang imong kinabuhi. Ug modan-ag sama sa banag-banag ang imong mga takna nga labing madulom. Magpuyo ka unya nga walay kabalaka ug puno sa paglaom. Ang Dios manalipod kanimo ug hatagan kaniya pahulay. Wala ka unyay kahadlokang kaaway ug daghan ang makapakitabang kanimo. Apan ang daotan kawad-an ug paglaom, wala sila'y kapaingnan. Ang ila lamang paglaom mao ang moabot kanila ang kamatayon. Idasig niya si Job ni Sopar nga taga Naama. Daghang kaayo diri mga igsoon nga napagingon sa dalas verse nga apan ang daotan kawad-an paglaom wala sila'y kapaingnan. Ang ila lang paglaom nga maabot kanila ang kamatayon. Busa gingnan niya si Job ni Sopar nga matarong ug inginlan ang mga daotan sa iyang pinuy-anan. Itaas ang kamot ug ibayaw ngadto sa Dios. Sumindot kini nga sugilanon ni Job mga igsoon ko. Nga tunta nga natay gamay nga makuha niini. Nga atong makuha niini mao ang dili ta angay nga ma-discourage. Hinahanglan nga ibayaw pagyapon nato atong mga kamot. Dili na ingon nga wala atong mga kabalaka pag ang Ginoo nay atong duulan. May mga daotan nga nahimong tarong pag ang Diyos na ang magbuot. So dili na lang ko ito mga igsuon. Lord, salamat na inyong mga pulong. Bless na mga pulong, Lord. In Jesus' mighty name. May gabi mga igsuon. Bye-bye.